Maayong gabi sa tanan, this is Timoy Lagan ug karon naami diri sa Mambaho. Kuyog nako si Andy ug si Kinkin. Excited na jud ko nga moanhi diri, kinakita na ako ni sa akong idol nga si Abayers TV. Kay among suya no experience ang murag mala alien invasion pero di ay. Hali kuyugi ko ninyo. Kung sa unang tan-aw makaingon jud kag kuyaw kay mura jud siya og alien invasion scene sa mga salida. Pero di ra ta angay mabalaka kay mauday ni siya ang isa sa panginambuhi diri sa maasin ug part ni sa proseso sa pangpandakop ug bulinaw. Kanang mga hayag nga murag sakyanan sa alien nga nang lutaw-lutaw mga bangka na siya. Sa una ang gamit jud ani nila katong lampara, katong bitang gitawag sa atong lolo ug lula nga Petromax. Pero karon kay high-tech naman ambot unsa nga aning suga, paki-comment na lang sa ubos kung kahibaw ka. Kung nindot gitan-awon sa video, mas nindot jud ni siya sa actual nga view. Ug mauna ni siya ang mga bulinaw nga nakuha nila. Pila teg? 30 ang baso. Unya, diri lang sa takutob sa atong vlog. Palit sa ko aning bulinaw kay murag sakto jud ni tortahon o kaha kinilaw. Kita na punta sa sunod na kong laag.